Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mauganim sa kalalaki nga taga Aluginsan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Victor. Dugayas ni Nini eh. Mao karong orasa nga among sabot nga makita mi dinis dakong punuan sa kawi sa akasya. Wa pa man siya. Magduhan ako ka oras nga nagpaabot niya dinhi. Ay. Oh. Si Nini. Siya na kining nagdagan pa imong dinhi. Nini! Victor! Victor! Ino nagdugay ka. Abi ko bag, di na ka mo abot. Dinhi sa tong abutanan. Ganun nihila kag pagayo. May nahitabo ba? Hindi na yun ko makaabot din sa atong abutanan. Ha? Kaya nga naman. Nakita ko si Papa nga nagsunod-undan ako. Mautungan ni Karadel kong dagan. Ako siyang diwaha. Ako siyang tuyok-tuyok. Aron diligid ko niya masundan. Unsa? Maayo kay ni Aka na. Ana kay bisita sa sud. Kaganina ra kay siya napaabot nimo. Bisita ma? Sikinsa? Ako. Kaganiha ra kay siya napaabot nimo. Ang amahan ni Nini. Gisultihan ko siyang way klarong oras kung kalos aka pa mong pauli. Namugos magyud nga paabuton ka lang gyud niya. Dili na may nung danon nga magkwintahe pa ta. Kung pila ko ka oras ka nagpaabot, di ba dining mauli sa inyo? Nasayod kong nagkita daw sa kamo og sa akong anak. Konsehal. Nasayod ka na kung kinsa ko. Og unsay ako mabuhat kanimo. Kung dili ka gani muli kay sa akong anak. Konsehal. Mahal ko si Nini. Dili ikaw ang lalaking ipangandoy na mo alang sa mong anak. Musa, likay na kaniya. Husto sa imong gibuhat nga, misibat ka sa inyo. Gibaharang pagkasamahan nini, nga konsyel sa barangay. Maulagi ba eh? Nga nagyug ka, no? Naam mga ginikanan nga manghilabot sa love life sila mga anak. Hindi nagipasagdan ang mga anak ba? Nga may pili silang malon. Naang ugwarta ang amahan ni Nini ba eh? Mao ko hinungdan. Ngawa siya makagusto na ko. May dangat. Kwarta di may katapat. Maulagi. Silang. Karong niya ka na sa syudad. Malingaw na ka. Pagkapasunod ko ni mong trabaho, may ipailala ko na mong chicks. Aron, dali na mo makalimtan si Nini. Mayla, siya si Victor. Ako igagaw gikan sa probinsya. O basugod siya sa trabaho din sa factory karong adlaw. Mao ba? Hi, Victor. Hello, Mayla. Sige, Mayla. Biyagan ka na mo. Busy ka pa din sa QC. Asa ba di masahin si Victor? Sa packing siya. Huwag ako butray niya. Kita-kits naman niya mo sa lunch time. Unsa mo ka? Taro na kaya gusto si Mayla ni mo. Kaya napakita nagbutibo. Marang kang nitalaw. Bay, dili man sa ingon nga nitalaw ko. Dili lang ko gusto nga makasa ni Nini. Nga nang mag-expect pa man kaniya. Nga nagkalagyo naman mo. Tungkol siya papa. Pangitag lain. Hala! Victor, Nini, ikaw? Niya ka? ang kula ko. Dili na ko gusto mabalik sa probinsya. Dili ko gusto makalagyo na. Nini, masukot na ako ang imong amahan. Tingalig sa iyang buhaton. Konsehal ba siya sa atong barangay? Wala siya mahimo. Mas palabihan kong mamatay kaysa ipugos ko niya sa pagpakasal sa lalaki nga wako'y gusto. Nini, Salbahis ka! Miyapas ka ginayaning tawhana din sa syudad, ha? Konsehal, ayaw ka pati si Nini. Ayaw pa ang ilabot! Anak ko siya! Mahimo kong buhaton ang gusto kong buhaton niya! Anak, pasensya ka na. Akong gipugos sa pagpatugan sa imong himutangan dinhi sa syudad. Wa ko ikaw basula, ma. Konsehal, mahal na mo ni Nini ang usa-usa. Ug among labanan ang among gugma. Gugma! Pweh! Hilas! Nasayad ko sa gintang sa atong kinabuhi, konsehal. Apan ipasalig ko nimo.
Nga andam kong barugan ang akong kaakuhan ni Nini. Nagsabakti ko sa among anak ni Victor pa. Ako ni mo magkumpugson pag nabalik sa syudad. Magpakamatay na lang ko. Magunong na laming inahanog anak. Tininggamay ang anghel sud sa akong tiyan. Unsa? Sa dito pa mi sa probinsya ni Nini, aduna kami lagkaw kung abutanan. Aron adto mi didto magkita tungod kay dako mang supak ang iyang amahan sa among relasyon. Pero gamhanan yun di ay ang gugma. Ang pagsabak ni Nini mao'y nahimo namong kaming aron dili kami magkalagyo. Sa pagkakaroon, kasado na kami ug malipayo na sa nahimo namong pamilya. Dinhi na lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Victor nga taga-alugin San Cebu. Ang maong kaagi kibatan ng duwa sa radyo ni Miss Meraluna Tumulak o kubo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga hikala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidabit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takin salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawag lang ko ninyo sa angga nga Lin. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaminyong unamo sa kumbana nga babaero kayo. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bye, Mildred! Uli na mi si Romeo. Bye ha. Sali ka lang dang, may service ka. Kay may motor man ni Romeo. Ingnan bitaw kang sugtan na to si Jeffrey. May motor sab to. Na, mala. Di ko na Jeffrey, oy. Kaya nga naman. Kaya nga naman. Di ko na Jeffrey. Sama sobra kagwapo. Yan na lagi. Mo, sobrang kagwapo. Pilingon. Amaw. Bitaw eh. Di ko na sobrang kagwapo eh. Kay daghan kita karibala na. Nga sa ato pa. Daghan og ribal ning amiga ni mo nun. Kay gwapo day ka. Ha? Puta na silin kung ganong gisugot ko niya. Day, unsa man mo nagustuhan ni Anang Romeo ba, Daylin? Kana, may tumaga. Eh, tigwapo siya. Oh, you see? Ha? Kung man kanina, maugtas ka sa mga babay anak niya, Day. Ah, ay tanalinoy. Ano bang itubay man tayo ni Mildred nga determined. Ha? Wa may uyab. Ata na. Kay basig asa pa doong ning inyong pagsulti. Di na unya kagupuhan ako lin. Mao ka. Hoy, ni amang ko tamanod aning motel. Ingon ka manguli na tamiyo. Lingaw ko ni Mulin. Kay kanus apagid ang langas nga nahitabo ta. Mahadlok lagi ko mumabdus, uy. Gusto may magkadlokan. Napulos mo ta singbol. Pulos ta may mga trabaho. O gusto na sa atong mga edad nga magminyo. Romeo, Ganahanon ko ng padili-dili. Magili, ganahanin ko diyan mo. Tali na. Romeo lagi, uy. Mumabdus kay ko ani. May problema. Magkasalta. Bantay ka ha. Bisig umata yung pagkasalta. Bantay kita. Day, gidugo na ka? Human na. Ato pag si Mana. Wa pa day ka nga, dungan-dungan man ta. Hala, uy. Delayed good ay kumil. Hala ka, mabdus ka? Tingali. Uy, hala, manya. Ako sultihan ni Romeo. Aw, maminyo ni giday ko ini. Romeo, Daan ko na naad. O may babae ko nga mapamabdusan. Mao na akong pagkaslan. Mao magpakasal talin. Ipaila-ila ti kadaan sa akong mga ginikanan sa amo. Ha? Uy, mao ba? May maabot na kong apo sa akong junior, ha? May the third na di ayon niya ko, Ana Selena. Ay, mao ka, Romy. Anya,
Kaya samantang mga to sa ilang lin, aron masabutan na to inyong kasal. O garang kapangandaman na sa musaangay ninyong andamon alang sa umaabot ninyong kasal. Sa sibilang una mi magpakasal ma, pa. Unya na mi pakasal sa simbahan, kay mabdos pa man kinislin. Aw, kamo. At imanan ninyo sa munisipyo ang inyong kasal. Sigurado kang junior ka sa imong papa dong. Yes, ma'am. Kay nga naman day, ma'am. Dili tingali ka junior, oy. Kay Romualdo man ang imong papa. Samtang ikaw, Romeo. May junior man ginang akong ngan kani adto pa, ma'am. Nala sige. Kaslon mo nga may junior ning imong pangan, Romeo. Nakasalmi sa kumbana, sa naandan niyang pangan nga may junior. Apan dili sila pareho og pangan sa iyang papa. Romualdo ang iyang papa, samtang siya Romeo. Birth certificate gikan sa local registrar ang iyang gigamit og dili sa NSO pagpakasal namo. Tuod man, okay ra man ang dagan sa among pagpuyo. Dako kog pagsalig sa akong bana. Apan dihang nimabdos nako sa ikaduha namong anak, may mga namatikdan ako sa akong bana. Unya, Uy, kadako na ko tiyan ni mo. buyag uy, mabuyagan ba ako? Hey, buyag. Kugos ba ako ha? Kay wabya ko kakugos sa kamagwangan. Oh, syempre. Maayo na kay ikaw na ginanghagad nga mukugos. Ay, Tod, ngano niya makasamo eh. Gimingaw ka na ako kay nag-maternity leave ko. Kumusta na mo si Romeo? Okay raman. Pero tagdugay lang siya mauli, day. Sige man kunog OT. Ambot, uy. Ay, ang amot kung angin ko ba kanang isulti ni mo? Kay basig, magkaanak kag dili oras. Kaya nga naman, May lain mong babae nga mubaklay sa motor ni Romeo day, uy. unsa? Panit ko na imong bana, be. Nakaila ka ba sa mga babae, ha? Day Mildred? Kaila kayo. Kaila man sa gani ka. Kaya sila naman natin opisina. Kinsa? Kinsa ang mga babae, Day Mildred? Wa ko magdahom nga makahimo kainin ako, Femia. Inig lunch break, mag-abot pa ta usahay sa kantin. Mag-share pa ta og table uban ni Romeo. Apan pag-leave di ay nako. Kamo na lang ang mag-share ni Romeo og table. Hangtod nga mo angkas ka na sa iyang motor. Ug daghan pa gid ang makakita ninyo. Ganahan kay inon kang kabit sa akong bana? Dili ko matawag nga kabit sa imong panaw. Kay dili mo matawag nga kasado ni Romeo. Unsa? Unsa buot ni mo ipasabot? Magpranggahay na lang talin. Nangandam na mi karon sa among kasal ni Romeo. Unsa? Unsay kasal? Nga kasado man mi. Dili mo kasalin. Gisubay ko na kini sa NSO og nakakuha na sad ni sa iyang Senomar. Unsa? Apan, Si Romeo Jr. ang imong gipakaslan og dili si Romeo nga ako karon. Ginoo ko. Romeo, ngano may dakang bag? Silo ako, Lin. Nga nawaha na nga akong pagmahal nimo. May lain akong gimahal. Og magpakasal na kami si Femia. Pero kasado ta, Romeo. Invalid kitong atong kasalin. Gani, nakakuha ko og sinumar. Nagpasabot nga wa ko'y record nga nakasal na ko nimo. Maong mahimo kong pakaslang babae nga makuray akong gimahal. Romeo. Sakit, ngayon ana lang kasayon nga gikalimtan ko sa akong bana. Nga wagid ko magbinuang sa among kaminyoon tungod kay mahal ko siya. Og labaw sa tanan, may duha na mi ka anak. Magsuportahan siya sa among mga anak. Apan dili gud ingon anak kadako. Og dili sa musulti ang akong bana, og hain na sila karon sa iyang babae. Ang ako lang nahibaw-an, tuwa sila karon magpuyo sa Mindanao. Ang akong mga pautana mao kining mosunod. Una pangutana. Gikasal mi sa akong bana nga may junior ang iyang pangan. Matawag ba nga peke ang among kasal? Kay nakita man gyud nako sa iyang NSO nga Y junior ang iyang pangan. Birth certificate raman good nga issued sa civil registrar ang iyang gigamit pagpakasal namo. Ikaduhang pangutana. Nakakuha gyud og senomar ang akong bana. Ug matod sa iyang babae, nga mahimo kuno silang makasal sa akong bana, kay wa kini record nga kasado na sa laing babae. Makasal ba gyud sila? O kung makasal gyud sila, ako ba ang matawag nga peke nga asawa? Ikatulong pangutana. Kung ako'y matawag nga peke nga asawa, ning sitwasyon na, wala na ba ko'y katungod sa akong bana? O ang akong mga anak, dili na ba sila legal nga mga anak sa akong bana? Unsaon man ako pagpangayo og hustong sustento sa akong bana alang sa among mga anak? Ikaupat og katapusan. Unsaon man ako pag-fight sa akong katungod, isip maoy unang pinakaslan sa akong bana. Ikiha ko ba sila aron mobalik siya nako? Mahal ko man gud kaayo siya bisan pa sa iyang gibuhat.
Andam pa man gihapon kong mudawat niya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, magubanta ko yung tatungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Ay namo pagdugay padala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pada sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sama na to ang letter sender karong Atong letter adlaw. sender partner si Lane. 28 years old, wala niya gibutang ang iyang address, na? So, Yes. punto legal ning problema ni Lane, nakasal siya kang Romeo Jr. sa usa ka civil wedding. Natingala ang taga civil register kung nganong junior si Romeo nga Romualdo man ang iyang amahan. Apan mao kini ang naanda ni Romeo ug mausay naa sa iyang birth certificate sa local registrar diin may Ray ilang gigamit pagkasal nila. Tuod man nakasal gyud sila og nakaanak og duha. Apan nangabit ang iyang bana. Dihang gi-confront niya ang babae kay iya rang kaila, kampante kining niingon nga dili siya matawag nga kabit kay nakakuha pa sila og sinumar ni Romeo ug nahimo pa kuno silang magpakasal. Gibiyaan na karon ni si Lane Romeo ug nagpuyo na og ang iyang babae nga gituhuan ni Lane nga nakasal na gyud sila. So mao ni atong nabatik yan sa drama How partner, good. no? Pero medyo complicated, no? Unang pangutana, gikasal mi sa akong bana nga may junior ang iyang pangalan. Matawag ba nga piki ang among kasal kay nakita man gud nako sa iyang NSO nga walay junior ang iyang pangalan. Birth certificate naman gud nga i-issue sa civil register ang iyang gigamit pagkasal namo. Pero nakasal man mo, no? So, the fact nga nakasal mo, regardless of na ay nakabutang na junior, niya dili day siya junior, para nako valid yun ang inyong kasal, dili siya fake. Kay wa man na nag-ingon nga falsified ang documents, kay valid man na ang documents nga gi-issue sa local civil registrar. Although, of course, NSO gid untay gikinahanglanon, but the fact nga if inigpangita ninyo, no, naagyoy nakabutang na inig-check mo sa NSO na record gid ang inyong kasal, no? Minyo gid ka, then dili gid na fake ang inyong kasal. Sayop lang ang pangalan nga gigamit. Okay? Alright. Or nalay discrepancy sa Nara pangalan. discrepancy, no? So ikaduhang pangutana. Nakakuha gyud og sinumar or certificate of no marriage ang akong bana ug matod sa iyang babay nga mahimo kuno silang magpakasal sa akong bana kay wala kini record nga kasado na sa laing babay. Makasal ba gyud sila? Ug kung makasal gyud sila, ako ba ang matawag nga piki nga asawa? Dili, kung ikaw may una nga Una man siya ba? nakasal. First come, first serve, eh. Mao na, first to register. The fact nga ikaw may una nga nakasal, ikaw may naa din ha na record, no? So, din ha, ikaw gid boy, legal nga wife. Basta if inig-check, ikaw ang mas una ang date of marriage ninyo, mas una nimo na rehistro, then ikaw gid ang legal wife. Pero kung pananglitan awahin ang imo, ay na bigamos marriage man na delikado ka. Kay basin maapil pa kag kiha. Alright, so ikatulong pangutana. Kung ako'y matawag nga piki nga asawa ning sitwasyon na, wala na bagog ko'y katungod sa akong bana? Ug ang akong mga anak? Dili na ba sila legal nga mga anak sa akong bana? Unsaon man nako pagpangayo o gustong sustinto sa akong bana alang sa among mga anak? Okay. Now, ang kanang situations nga bigamos nga marriage, of course kung ikaw ang ikaduha nga naminyo, dili ikaw ang first marriage, ikaw ang second marriage, dili gyud valid ang inyong kasal. Although kanang gyud na siya gud ipa-declare pod nga bigamos ang imuhang kasal, pero mas naagi better right ang unang asawa. Okay? Now, ang mga bata will be legitimate children in so far as kamong duha are concerned. Kay wala may blabot ang bata. And naamang gapon sila katungod sa ilahang amahan, and tungod kay anak sila, nagyud gihapon sila ikatungod mangayog suporta og sustento ngadto sa ilahang papa. So di ka angay mag-uol anak with regards to the obligation sa imong bana ngadto sa mga bata ug diha nimo. Yan ang responsibilidad. No? So Yes. ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Unsaon man ako pag-fight sa akong katungod, isip maoy unang pinakaslan sa akong bana. Ikiha ko ba sila aron mabalik siya nako?
mahal ko man gud kaayo siya bisan pa man iyang gibuhat. Bisan pa man siya iyang gibuhat. Andam pa ming gihapon kung mudawat niya. Unsa may akong buhaton Attorney Elaine. Dawaton lagi nimo siya nya kung pangutan mo balik siya nimo. Nga naminyo man Mausad, siya no? glain, di man Oo. gud na nato god ikapamugos. Ang tao nga makigpuyo og mohigugma nato, no? Pareha na tong saying karon, how sad when the people you know become the people you knew. Yes. No nga abi Correct. nimo nga kaning tao imuhang nailhan sa una maura gihapon pero di na di ay mausab no. So No. lisod bang gud po di sad na nato ipamugos ang relasyon ug pagpakigrelasyon. Ang gugma di po na nato pwede pod. Sakit pa malandongon pero that is reality sa paghigugma natong mga tao. Dili sa tanang higayon nga ang atong gihigugma no equal pod ang ilahang isukli nga paghigugma natong balik. Yes, do not force yourself to somebody who obviously klaro kayo nga wala Yes. good mag-reciprocate Correct. sa imong feeling towards niya. Eh, kana ba nga giilad ka, ganahan pa di ka nga, di man sa nakagaranti nga, in the long run, sa inyo hapong panagpuyo, di na niya usbon. Basin Yeah. prone, sa good siya nga, kanang mambabay or mangitaglain. Mas may pasiguro mo move on na lang kas imuhang kinabuhi, dawato na nimo nga kanang imuhang bana na ay lain, no? Nang nakigminyo og lain. Of course, bear in mind nga kung magtinunto siya sa iyang obligasyon nimo, isip first wife, and isip inahan, no, and sa iyang obligasyon pod isip amahan ngadto sa mga bata, pwede gyud nimo siyang makiha for bigamy. Akong expectation na niya partner dako naging kam. Oh, Kada ko'y kailasan nga duhay asawa pero sa may pabuhi mga uban ng mga anak sa ubang tao. mao na. Babagag naong lang ba? No, Mm. dagang ling asawa, meaning dagan pag suod ng bulsa. Na napoy uban din na oy bahalag may sud bulsa o kundatan lang gyud ay partner, no? Pero balik going back to Lynn, I hope no na you will have to learn to accept at some point sa imong kinabuhi nga nga naging mga butang na dapat natong dawaton unya dapat sa gyud ta mo move on kay di man sad sa tanang higayon nga laing tao imong hunahunaon dapat imong kaugalingon imo sang atimanon. Yes. Mga sugintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Tinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Atak RMN. Daghang salamat. Og mayong adlaw.